Check mo, isa lagi. Isa lang mo. Hajang mo lang, Zoom lah. Aja na zoom sa atin. Rudy ko siyang lutugin sa klaro. An saya may sukal ko an maiso na. Uy, arin siya. Smoke ko. Shit pa ka rin. Nara tisa. Wala ka do. Uy. Ano ba paling? Woo! Rudy! Apa rin siya? Woo!